Kay ani agi pa ninyo lagad sa kangina phone 5 Baril Morales kumusta na sa kamo and then may partner pa ni Randy Tayad maayong pagsugat ninyo sa bagong tuig no kay Year of the Dog na ba kita? Hala, pinagutay na ta. Dili paggot ng magsig-away, ha? Paggot ni, o pag-ampo ang paggot, meaning ni pag-ampo nga tos labang magagam. Asap kita, always say a prayer and then love your enemy. Okay. Bueno, ang suot tampo karatong hatagan o pagtagad, pinadakinis usa ka amahan nga magtago lang sa nga Claudio. Masakit og makauaw ang kamaturan ang nahitabo sa kong asawa o usak anak nga dalagita. Nalambigit sa sex pornography. Naman ko kung magtrabaho sa construction nga tuwa sa mga lagyong dapit sa Mindanao ma-assign pagsiminto sa mga kadalanan sa mga dapit sa Mindanao. O miabot na lang kanako ang balita nga nadakpan ang akong asawa o anak tungod sa anining sex pornography. O makita nga hubo nga lawas sa akong anak nga makita sa mga foreigner sa gawas sa nasod. Pag-abot na nako, wala akong gipangiyo ang kasayuran ng akong amahan. O saan nahitabo atay, ha? Ay na, makauwaw kay anak. Oh. Tuwa ka ron sa prisuhan na imong asawa o anak. Nga naman itay? Tuwa na ng video-video nga makita dia sa computer nga maghubo ang imong anak nga dalagita. Sa tay? Nya may sugod na sa si Clara nga buhaton ka na siyang anak. Na, maumay nagsugo. Pugpida. Kay dalira ko ng kwarta. Dalar pa. Yang nga ako haon ang kuno sa kwarta padala. Unsa? Dagan kayo naibawa ni tay? Nadaghan mo lang. Hidlayan ko. Sa tanong mo talaan na siya. Balita pa sa radyo. Dugong pa ni mo. Stevie pag yun. Yan, naong-naong si mga asawa o anak. Kamakauwaw ni tay. Pagkauwa mo lang. Grabe gid kayo. Ang tanan mga silingan ay baho na. Mo ba tay? Mga NBI may ni-raid sa imong bayo eh. Pida, naabtan yun na tiningan yun. Nagsayo-sayo ang imong anak na naghubo. Das computer. Sex pornography. Tuwa pa karon sa presuhan tay? Tuwa pa. Astidlan. Ganong gibuhat man kinis kong asawa nga to sa among anak tay? Ay, tungod tigas kalisod. Pero nagpadama ko kwarta nila. Ako ang tingali siya kapritso, mga kapritso niya. Tayon siya kong buhaton ni ron, ha? Ay, nagmangita kay yun, bugado. O labos sa tanan, kwarta yun. Para ipiyansa si mong asawa anak. Wala surety ban ra man tingali na tay? Oo, muna. Pero unahalag yun ang abogado. Musangpit lang ko pau tay pau. Kaya bahala ka. Astilan. Nagpakauwa lang. Twe! Nakagawas ko ng akong asawa uban sa akong anak nga dito sa DSWD kay minor de edad pa man lagi. O grabe ang akong pagmahay ngadto sa kong asawa. Nganong gibuhat mo man kini Clara? Og naduhig pagyud ang atong anak. Tungod sa kalisod. Kung si kalisod, nga nagpadaman ko ni mo kwarta. Di pa igo, oy. So dali pa ikaw, ha? Kay pa igo bagot kay nagmahal man kay ron ang tanan. Tungod tingali si mga kapritso. So di ay, Pero nga akong nalagutan ni mo, Clara. Kay imong giapila-pila nga itong anak na lagita. yung sa man di ay, nga mo may gustos mga foreigner. Kana mga bata pa, presko, puti, hamis ug panit. Naman na sa atong anak. Isa na, ikaw may hanig sa impirno ng kalakiha. Basta may mong gusto, ha? Nga ako yung pakita sa kong lubot. Nga daghan naman kay ni gut-gut, ha? Mura man kahoy nga wa, kuan wa si pilyahe. Maunta... Ay, maunta tingali. Nga atong anak pa man, oy. Nga naduhig lang si mga kabuang. Sabad na ikabuang ba ay? Kaya di na makabuang. Nasakpan lang. Kay ugwa pa, hayahay kay kwarta, oy. Dalar pa. Nasakpan lang yun. Nga karon, wa ka ba tiyag kawaw, ha, Clara? Ay da, ihilamos lang gud ng kauwaw gud. Hastilan, tinubag ka na eh. Hilom niya ka na, Joy! Suko, pila rago ipadaan mo. Unsay pila? Unsay pila? Gusto na ka, magpadako ni mo minilyon, ha? Nga pilar may sweldo na ko. Mao lagi nga di gyud paigo lagi. Pero dili naman sa gulag buhat nga sama ani. Wala tayong naong kaya tubang sa itong mga kasilinganan sa mga tao. Hidlain pa sa mga balita. Sex pornography. Ay sus, may na lang sad na kaysa nagburik ang atong anak. Art man ang pagpakita subo nga lawas. Si mong kigol. Ay dili, kada mga artista. Di na mo pagkita sa ilang kigol diha. Maunay art. Musunod sa ka nga, di man artista nga itong anak. Unsa ka biya, oy? O lagi nyo ay, kasaba ni mo ay. Basta din ako gusto, mausap pa rin itabuha, ha? Mausap pa rin, mabungkag lang pinig yun din, Kasabot ka ba, ha? O papa. Oy, Roda, nanong may sugot ka man sad, ha? Nga maghubo ka, tubangan na ng kamera.
Si Mama ang good pa, si Mama man good mamugos man. Bali ba ron ta ka? Masako man si Mama. Oh. Gisaado man ko niya nga, palitan ko niya kuan blouse sa Happy Mart. Oy, sa sunod, ayan na gyud pagsugot, ha? Mamugos man ko si Mama pagod. Bali ba gyud? Pero pa, dagan kang kwarta nga madawat ni Mama. Ha? Iya lang kuhaon ang kwarta sa kuan padala. Kwarta padala. Bahala na. Nakatilaw na magprasuhan. Ay na gyud pagsugot, ha? Sa sunod, ha? Roda? Opa. Uy, bago mag-cellphone ng asawa na ko, nabiyaan tayo linayada, niya mas lamisa. Ah, uy, murag naimitik sa cellphone ni Clara. Ah, ni Agyod. Ah, iyon na. Di kami gawas sa New York City. Ah, basahon ta. Hey, what's the matter? I'm waiting here for the next showdown. Just inform me, waiting. Aristotle Jimbert LaGuardia. Maot nga niya suki ni Clara sa sex pornography. Ug ni Roda, nagpaabot ang hangul. Mga butakal ko ni mga tuhana. Naidagan din sa Amerika, mangita pa yung Pinay. Basta na ko. No more showdown. Pikati mo niya. O kay wa pa man kumubalik sa kong itrabuan nga construction, nagkakita mi si Bulalho, ang akong amigo nga bayoton, pero dili gyud di bayot. O, unsa Bulalho? Doon na nangita si Musawa. Ha? Kinsa man? Tagalog man to. Tagaog? Tagalog. Karabag doon ay, sana, bakita. Bakit? Bakita. Oo, Bakit, Tagaog na siya, Tagaog. Gusto na, no? Uy, Tagala lagi. Nangitas ko asawa. Ngita si Musawa, ngita di mo. Nga naman karon sa may tuyo. Na, sa kumasayad ko si Tuyo, basta nangita to si Musawa. Uy, nga naman ka. Mabalik na tingan ito rong Tagalog. Unsam kayang tuyos kong asawa? Bay, Claudio. Ano ba eh? Kanang naginom-inom og soft drink sa tindahan? Mauna yung nangita si Musawa. Tagalog na. Pangutanon na ako kung si Tuyo. Sige. Kamu amang kamu Tagalog. Kunti lang. Kunti. Bayad oh. Magandang hapon, pare. Oy! Yes, magandang hapon naman. Tagalog ka pala eh. Oo. Bakit ho? Ako'y magtanong sa inyo kung bakit nandito ka sa lugar namin eh. May hinahanap ako pare. Sino? Yung mag-ina na inaristo ng mga polis dahil sa cyber sales. Bakit? Anong kailangan mo sa kanila, pare? No, hindi ko masabi sa iyo pare. Sikreto to. Sabihin mo lang sa akin na baka matulungan kita eh. Wag na pare. Confidential to. Anong confidential? Basta confidential. Kung kilala mo man siya, sabihin mo lang sa akin. Hanapin ako. Naghahanap ako sa kanila, okay? Bakit, pare? Sino ka ba? Isang artist, pare. Mahilig ako sa mga picture. Baka gusto nila na makuhaan ko sila ng picture. Picture? Picture about what, pare? Sorry, pare. Hindi ko masabi sa iyo, pare. Sabihin mo lang sa akin, baka matulungan kita, pare. Huwag na, pare. Babalik na lang ako sa Manila, eh. Taga Manila ka ba, pare? Taga Bohol ko, pare. Taga Bohol. Pero matagal na ako sa Manila. Oo. Pero ang aking mga parents, from Bohol talaga. Saan sa Bohol, pare? Sa Kuaming. Isla sa Kuaming. Malapit sa nalusuan na ilan. Artist ka din, pare, ha? Artist? Oo, pare. Sinabi ko na sa'yo mahilig ako sa art. Oo. Sige, pare. Babalik na lang ako sa Manila, eh. Babalik ka na sa Manila. Oo, muhapit mo ko sa Bohol. Kamu ka man lagi mo binisaya, pare. Sa Bohol man ako ginikanan. Pero dugay lang ako sa Manila. Oo. Sige, pare. Alis na lang ako, pare. Alis na, pare. Alis na. Anong alis na? Edward, alis na. Unsa? Doon na nangita na ako, Claudio, ha? Clara. O sa Katagaog. Tagaw? Uy, nga naman. Artist ko na siya. Mahilig siya sa art and culture. Oh, nakaila dahil siya na ako. Ang iyang gipangita, kadto ko nung naristo sa cyber sex, pornography. Di mo na lain, ikaw na. Uy, nga naman kahano. Unsa kay tuyo? Was ko masayod. Kay matod pas Tagaog na confidential ko, no? Unsa confidential, uy. Dili niya kasulti.
Uy, time pa, uy, ako gagay pangita, Claudio. Kinsa pa man di ay, laing na-aristo din ni Sato. Bayan Cyber 6, ikaw raman ang nga atong anak. Ay naman ang tagaog. Nilakaw na, murag naglikay. Uy, ako gyud kahay tuyo. Ikaw lagi, kinsa pa man di lain ha, Clara? Na, o kumasayod ana, uy, o kinsa lang tagawugan na. Ambot yang. Nagduda ko, Clara. Ha? Unsa naman sa imong gidudahan na sad? Basta kay nagduda lagi ko. Ha? Og niabot ang adlaw nga mularga na sa kong balik sa kong gitrabahoan sa Mindanao. Pero sa construction. Og sawa pa kumugikan, giwarningan kong daan akong asawa. Mularga ka nagbalik og ma, Claudio. O, Clara, pero bantay kita. Og wa ko din mausap pa ka ni katuntanan nga imong bugawan ng atong anak. Bayan sa cyber program, bantay ka lang. Ay, di na lagi, Claudio. Oy, may tagam na ko. Nakakaon lagi kong tagam. Bantay ka lang yun, Clara. Usma pag ganito na. Tagod-taguron tagyo ka. Di na lagi, uy. Baya kang tawhana ka, uy. Kung maghubo ka na atubangan sa kamera nga makita imong lubot, ikaw lang ay ladag iyapi lang atong anak, ha? Oh, kay bata pa na. Di na lagi, na unsa ikaw baya, uy. Ngano? Di ba gipaigo nga akong ipada ang kwarta din mo, Clara? Ha? Paigo man. Ano anong nagsalida-salida mga nang hubo-hubo niya, ipakita ng mga foreigner? Ay, hilig manggugog art. Dali, sangilin mo ng art. Ayaw na yung pakawawi, Clara. Kay usbon mo gani ka tanan na, bantay ka lang. Himuo tayo kang plywood. Unsa? Samtang dito ko sa layo, ang akong una-una, di aragin sa akong pamilya. Nahadlog ko nga, mausab ni ang gibuhat sa una. Dali ramang gudang kwarta, dollar pa. O di adlaw, nakadawat na sugkog suwat, gikan sa kong amahan. Aha, unsam kay unod aning suwat ni tatay. Claudio, anak, wa na ko magkasabot sa lihok sa imong asawa. Uy, may usab man ka. Kung muuli ka na, pagsusi lang mo niya. Basta laing yun, laing kayo. Ikaw na lang susi, Tatay Picto. Uy, sa kayo pasabot aning suwat ni tatay. Pauli na lang ko. Mulib lang ako sa kong trabaho. Kalit gid kayo nga akong pagpauli, nga wag gid mahibaw og magabantay nga akong asawa. Timing yun kayo sa akong pag-abot, o ang akong asawa, o ang akong anak. Nagkuyog yun. Asa man ko sila tay? Na, mo na iwan ako may bawi, Claudio. Ikaw lang pagsusi. Unsa mo ka eh. Wala mo, kuyog to niya katong pirmi ni kuyog katong tagawog. Unsa tay? Katong tagawog? Tagawog. Oo, Claudio, tagawog. Mag-atuan sa syudad ang imong asawa. Uy, asa man ka ni punta tay? Nainaw takibaw. Kuyog katong tagawog. Pwede din lang yun una. Ay Okay. lagi pagdali-dali, ha? O tay. Nagdibal gyud ang akong unahuna ug unsa ni mga lakaw sa kong asawa dito sa syudad. Nakalitan na lang sa diyang nakakita ni nako nga miabot na. Uy, Claudio! Niuli man lagi ka. Ni-file kog leave kay naglayan ako lawas. Mao ba? Uwa man ka magpahibaw. Uy, aron unta, masugat taon-ta ka ba? Okay ra. Nakatultol ko din sa ato. Tinubagan gid ay duda gid ko da. Ako'y nagduda, Clara. Ug diin kagikan. Unsa? Diin kagikan. Kay matod bang tatay, sige ka kunog lakaw. Unsay sigla ka? Pataka mo na lang amahan ni mo, oy. Ha? Na, nga na ko din taon. Nagdako lang ilong sa imong amahan da. Ayaw nagsaway akong tatay, ha? Ako birang amahan. Nga na imong amahan. Pataka mo lang siya sumbong ni mo. Tinoor man sad. Sa tinuod. Nga sa man, ha? Ha? Nga nagunsa ko, ha? Tinarong ko, oy. Nagtarong kay ko. Pangutan-an ang atong anak. Ha? May bawaan bitaw niyan ako. Ang tanan may bawaan ako. Ay, pagsusi, oy. Di adlaw, nga diha sa sud sa among kwarto ang inahanog ang akong anak nagkinatawanay. Ang duha murag mo to naniid lang ko. Nabati gyud ako sa may pultahan. Unsam ka ng gitanaw sa duro ha? Lingaw mo kayo? Maminaw lang ko din eh. Nindot ni Dino. Nindot ni Dino. Okay, nindot kaayo. Nindot kaayo. Nindutan. Nindot kaayo. Paris na yung tanay. Paris na yung tanay, no? Unsam ka na lang gitanaw? Kaayo. Nalingaw mo kayo duro ha? Karon. Uy, hala. Hala, uy. Mangka ni? Roda,
Oy, tay! Tay! Unsa ka nang, unsa nang gidani mo, ha? Wa man, tay. Kanang imong gisipitan, unsa man na, ha? Ay, magasin tayo, oy. Mga artista o style sa sinina. Tanawon ko na to, be. Ayaw lang tayo, oy. Tanaw na to kung unsa nang mga sinina, be. Unsa na Ayaw bukasin, lagi, be, be. tay. Ayaw lang lagi, tay. Kadiyot lang, Ayaw! Yun na. Unsa man yung magasina, ha? Unsa ni? Wala, tay. Uy, mga babae man eh. Naghubo. Huwag mga sapot. Tay. Ruda, unsa ka ni, ha? Unsa ka ni? Ikaw kini usa ka retrato nga naghubo. Oh, tay. Wa na may lain na ng picture nga naghubo, ha? Wa na may lain. Naapatay sa page 10. Si nanay. Ah. Grabe sa kaayon. Nagubo. Kibaliw na. Inahanog anak. Nagburles. Ay, grabe, grabe. Grabe yun ang akong nakita sa saka magasin. Ang akong anak o ang akong asawa, polosoy mga sapot. Mikurugoy. Unsan man hinuon eh. Unsan yung naangkod akong kapalaran. O mo ba na nagdagbagyo sa akong kinabuhi o mga bagyo na katalagman na hitabo. Basta grabe yun. Diyon sa man huwag kang pasultihon, Claudio. Ay, Pe! Pe, senyor. Ulyat, may adlaw. Sa tanan nga nagpamati ka na mo ron, may adlaw. Salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw ka na mo. O gingon man akong pasalamatan ang nag-maintain karon og nagpalitan sa Paniyawan Herbal Capsule, Paniyawan Plus with Mangosteen, Paniyawan Herbal Capsule with Garlic, para sa mga high blood cholesterol. Nya, munang kinahanglan kada adlaw, mag-inom ka gyud og Paniyawan Herbal Capsule. Unya ako sa pasalamatan si Ma'am Edith Renny Jane Toledo nga sige siya pang-aplas yun sa Panyawan Element Oil at Press kay mangumpra mo yun siya sa carbon yun taon niya kadlaw ni siya mula Panuot. Mga kwan yun. Aplas yun siya. Thank you kayo Ma'am Edith Renny Jane o Toledo labi na yun ni Inday Maricho Dilmar nga nangumpra yun og Panyawan Element Oil. Oh, salamat kayo sa imong pagpagumpra saon nga Ano kayo ani panyawan kay kini panuhutot ta makautot ba ta? kautot yun. Dili ba ho atong utot basta panyawan kay haplas. Huwag ka, bitaw ka. Ang kuan board nga kung manghaplas ka, dili ka bahog tiguang. Dili mo pag, kada bitaw na ibaho nga, nagkuan yun nga, siguro yun, nalimaho maroon tiguang, di ba? Ang panyawan dili. Oya, pagumustaon po na mo ang mga kumari ni Ray Boris, ni Kugo sa anak ni Inday Jackie. Sila si Marie Gray Suki, Maricel Badayos, Rosemary Caballero, Antoinette, Nardo, Mary Jane, Boris o ni Giselle Boris. O labi na yun ni Jima Dakayana, Amy Bingkula, Rosemary saan ni ma'am? Sandraka? Sandraga? Sandraga siguro ni. tingalin. O ni Mary Grace Walisa. Salamat Walisa. kayo, Mary Grace Walisa. Thank you kayo. Sabi na ni undo basalo do. Undo bakalso do. To driver's taxi ang labi si Paa dagan. Thank you, Malingaw sa Tay. mga pasahero. Di mo na sa patingugon. No, maminaw sa drama. Ni Atty. Giovanni Susco Torne, may buntag niya ni Sir Tony Susco o ni Nicker o ni Tata at ni mga hairstylist sa hair and makeup. Balog bayul sa itere, lamig ang kandin sa balog. Das complex. Nagkakay mga oreg balbakuha. Sa tanan na itong mga atong ipibaw nga dili umabot pista senior, kamong mga mistahay, ay lang mo ng mga pagdaan ng mga Bata. lahas, mga pulsira, Bata sa mga gagmay board, kuwan, no? ha? Kanang batang gagmay banga. Labi na kay nagkakay mga wa. Mabian, labi na magganoy ka ng magpitaghan ng bata, mabian sa malimtan ng tungkol ng tao. Kung kinahanglan, magdamag gani, careful gyud nga, dili mabuhian ang bata. Nga ato sang kanang hangyoon pod ang tanang mga murag katul og mga kamot at sipres nga palihog lang ayaw na sa taon mo pag operasyon anang Santo Niño nga
kaning Prosesyon? kasaulugan, prosesyon kay luoy sa bayan ng mga rediri niya inig-uli wa na Oh, ikapliti. kanag yung mga foreigner nga mo biktima. Mukatol man. Mga foreigner. Kauton lang, kautan. kauton. Mga tol ang Kautan na kauton. inyong kamutaon ng mga tol ha, taon. Sa una, dakpon man yung mga kuha, ilhadon man pamutas kawit. Karoon na mo kayo kawit. Wa na. Oh, atong ta butan nila sa kawit. Subo naman ron. Oh, ay nayuta naman sa nang kawit. No, lagi. Suko mga dili mo nato de. Ato ba dito, kuha naman. Oh, sa una, ato dito pamutang to mga ot. Ang pikapon kay kailan mo na sila tanan natin pre. Murag Alcatraz. Bye-bye. Pikapon. Bye-bye na. Pikapon na lang sila unya ibutang dito sa kawit. Karon wa namtay kawit taon. Kani, Subo. Uy, ari na sila island board. oh, Ha? oh, may mo sa shell. Pero malang, Una may malang mo raman. Sa di pa Sila island mo na. oo. Oh, mo na diya pero Pero naidagan sa kaya na, naidagan ko, maglabang-labang. Mga piyot lang yapon. Oh, nala. ato lang yung hangyoon nga. Ato lang na sa anglikayan. Kalma lang sa mo. Oh, kay luoy kay ang Mana di lang kita magkuhan mo Ang magsiras. Ha? Di lang ta magdag mga Alahas. pulsera, lahas. Awa naman ka na mauso ang ka ng mga gold. Oo, Kanilang mga mga pansin. silver. Madaginot ka Madaginot lagi. Bisag anong sakyanan, inig-stop. Atangan lang, inig-stop. Tanawon nga kitsin akong silver, may lang katon. Cellphone Mura yun. Magkadayanan mo cellphone yun. Cellphone. Kana gyud cellphone mo na kuan Kay gyud nila. bantay lang sa gita, ha? Ano kaya, kanina mga biktima ta, mga kanina mga pera, mga Amerikano, may buon lang ka nga, kuhan, nagkuha na, kanang, wala may mutang naong sa noon, sa Amerikano, nga, kuutan, oy. Hala, Oh, wow. Biktima tao, Amerikano, nga, kuha, pariner. Kini sa taong taga-probinsya. Ang madara bang passport nila, o kanila mga visa. Tinuod na. Oh, Looy kayo, ang visa may importante board kay di sura lukato na mas visa taon. Pero sila board automatic naman na no, tagaan na sila no. Oh. Hala, si Claudio, atong sender. Claudio. Kinim ko yung asawa, trabaho na sa to sa Mindanao, nadakpan nila ng cyber bagang kuhan. Sa lida niya, makita ito sa kuhan. Dakpan sin BI. O siguro kita ko na nila. Oh, kita. Tadyo ka kay mag. Oh, nitagam tinuod. Kuan cellphone nga Si sila. Ariel. Kasi nga na lang inyong kuha ka ng kuanon nga makita. Ang ang inyong na. ex-upstairs. No, di ka kalibutan ana oy. Oh, nyara ba na kuha? Kubra sa kuhan. Kibaw isaon pag-open ana. Kibaw. Ang ako Ari lang sa kwarta padala, kubrahon. ha? Awo. Na karon ito na mo usab. Pero di ay tagaog nga kuhan, nangita siyang asawa. Naibuong sa nga nung nangita ang tagaog. Pagbalik niya, trabaho siya, suwatan siyang tatay nga, di na kuha na kung kasabatan ni mga kuhan asawa ang anak. Di uli siya, kita ka na kuhan siya nga, di na nga tawa na yung asawa ang anak sa kwarto, naibuong sa nga naman eh. Ang yung anak, nagdades magasin. Gikuha na yun sa ni magasin na pagpakli niya, yung mga anak, kita nagahubo. Oh? Picture ang naghubo sa wala may lain ani grabe sa mga naghubo sa page 9 tay nanay. 10. Page 10 sa nanay. Nanay. Oh. Nanay. O, Sila, di- Bedo, dito ha? ako nag-post sila sa magazine. Oh, nadihan sa magasin. Ganan ka, Tabres? Buno, Playgirl. post ko. Picture natin karon. Pero ang problema, ang mabalibad pa sila siya. Ang problema na ba yung mutanaw? Magpapost siya, ang kuwan dito ba, mabalibad siya. Ay, lanaw, hindi na namda. Italikod man. Abot tadi ko, ade bisag ato ba. Adi ayo, di na madas ay. Na Ay, kaya gibutang hot mama. Ano yan Dili hot lola? Hot hot grandma, hot mama, hot tin, mo sila hatin. Kana. Ang pang pariner mo sa pili ay. bitaw, no? Ah, Kaya dahil bitaw man. mga foreigner, maagi, makita na akong bago. Hala, may saring Amerikano ano, namunit na pre sa way ba? Kanang Wag yun sila ipili. mga babae bitaw, masahe di ka ka... Gana sila mga unique unaw. Kita biya mga Pilipino, mga pilian, no? Dili mo tinor Tabres. Pero nga naman ang Gana mga sila mga foreigner. unique unaw Tabres. Dili man. Marog aphrodisiac. Sila para umulag kuan, katabang tingali. Dili ang ila tingali, di man sila kay mo kuan mga smart ko no. Dili kay ang ila tingali gusto nga kanang yano lang nga pagkatao ba kanang simple para dili kas tingali kwarta. No. Wala na nila. Abot lang oy. Ano? Abot lang ka na sila, dili kay sila mo pilig babae. Natural ang kumurag. Ang ilang ganahan ka na bitang mga gagmayon, ya itumon. Lagi kayo makita na Tabres, unya mo sure ba? Oo. Pagkahugaw lukon-lukon. Lagi, nga naman ang tao. Ay, dili, wa man lang guna nila. Ang ila, kuan lang. Kung ako ikisir gamay, tagba na mo sa gwapo mo sila kan?
Mao ba? Dito sila kwan. Medyo Mga nang ubang Exactly. mga artista, mangita lang sa bayot. Wala. Bitaw. Sige lang. Ako Sige, masuya ko maka-afford- ko magtanaw ko maka-afford mo ba sila? Guwapo ra ba foreigner? Nga, masuya Guwapo ka, foreigner. Tres. Masuya ako ko. Wapa po. Ngo naman na siya. Nao na siya foreigner inana. Nga ako inuno ah. Arang-arang pa man ko. Taon-taon na ko taon eh. Pero abini mo, Taon-taon na ko na yung kitanugan. dili, sulti-sulti, kailangan man sa'yo ka ng... Lawalawaan mo na. Maayo ba sa ka ng, maayo ba mangita ba, ka ng inana ba? Kugihan. Kugihan ba mangita, foreigner? Hindi lang, Kailan ba? makaserve nila. Oo. Pero nabi, Makatiman. foreigner nga mamili por Ate Pres. Murag ka ng mga... Kana edukado tiyan. mga foreign nga nangaridiri mga Kanang kuan. mga negosyante, good Oo. nga klaro, no? Kana, na yung mamili Kanang na. kanang mga ni diri nga way pili kanang mga kuana kanang bitaw unsa na siya kanang tiguang na ba? Mature na. Sustento na lang ba? Kanang kuan, kanang... Para kuha na lang. Sa pangalan na, kanang... Sustento na lang bitaw ilang dawat. Kauban na lang. O sa pangalan na board, pareha ng SS ba? Pensyon! Pensionado. Pensionado. Gaya na ko kakuan pensionado. Abi ni mo dugaya. Abi ni sigutan ta man ang kanang murag malimot. Kuyawan biya ko do nga Alzheimer's. Kaya abi ni mo musod kakalintano naman na gina. gid ako. Ha? Musuog yun na siya. Sa mga gobyerno. Dili, okay lang Ate Pres. Hindi siya yung utok. Mo, di pa ka Alzheimer na. Hindi sila yung utok. Makaila, magali ka. Mao, gina. Kakalintano naman ako gyud. Sila duwag kuhan, Monster Soma. Malingaw ka. Man ako ana oy. Gikapoy na ko ana Gina, balik. majong le ata, majong le. Majong le Tara, ako. majong. Monster na. Inji, labi tayo mga gada kong majong. Pero dako kay bunot 300. Ko adi lang ko ng 300. Pero Gamay, ato gamay rin na. balik-balik ka na itong problema, board. Kaning inani. Naamigay mga ginikanan nga mabuhat na board kay kwarta. Naa dali- gyud, dali naa kang gyud. Kwarta, oh. Iyon. Tag lima ka, tag $5, tag $500 good hatag board. Nga ang ilang Inana. una-una. Kaya bitaw pakita lang una-una. Pakita na bitaw ni sa lawas wala na ba. Pero wala kay paminahon. Oh, kanang 5, equivalent ka ng kuan, Di mga ka ma- 20 mil ra. Sugo sa kapobrehon ba? O kap. Oh, lagi. Kaya kung Kaimong saan po kuan. ang imong anak gi ganang gagmay pa mga minor pa kayo nya imong paanaon. Luoy. Maluoy ka oy kun imo jeng hunahon makaluoy kayo ang bata ang inana. Tinood na. Malak ang inahan lang. Okay ra inahan la. Bahala ka din na. Nya, ug magpakita ka din na. Maingon man sa kung Amerikano nga, dili bayran ba? Kay bayad ba na? Di ba mabayad po? Dili. Yut-yut na kun. Oh, kanang yut-yut ang kuan, kanang inang dili. Dili. Ang ilang tanawon kanang mga 10 anyos. Matanon ka ayo o. Mo nilang ganahan, mga kanang mga Prasapon, mo reklamong hapon sa Nosang Kuyos. Sayan? Nosang Kuyos. nausahan ko yun. Nala. Sige, Claudio. Na, kuha na lang ng Patayan. mansuhan ang asawan mo. Huwag yung tagam. Salamat tayo sa mga padangat itong tulumanon. Kore ko ang puzzle. Tiha.